kan? Nayadam, majakek nga dati kuha nata, pugsa-pugsa na. Kita magitin tungkol, awad na nakita nga napugsata kan? Matik, naman nagsiksik ka, dalat na pugsa na mo, ito rin may salang might. O, bali na may isa, nga maji ko gamayin, damabibuya gamayin. Nanaipos nga ko, puro pugsat. Daw man eh. Kung ano, saglit lang sunod digital, talo. Man siguro kinyada bahak alja yun. Ayan. Kumpay si daon. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Ay, naglulami isip panawanan, George. Naglamuyo tayo. Tsamba na ba't si ni George. Ay, ni, sakto-sakto. Pang ano pa ng aldaw, mabalinay. Ay, makapamiss mo lang tugkol, apaw. Papintasin niyo, apaw. Papitin niyo. Mabaring nangihinan to tirikain. Tulungak sudan. May bagbagada. Maparikat na kagraag. Ay, nagmayatin na eh. Salungat sa mga tao. Ano talaga di ko hybrid. Yung taman lang. Ayun Gihim na si George. Nagmayatin, di kanan. Tirab ko Kariring na Basta tamtaman lang. Sa napartungan mo ta, George. Hey! Nagmayatay. Hey! Pintas sa tibalang ganun At itsurak nagkalas. Baling nga tayo lako ataw. May talaga na Ay, nga di maaari na ti banlog na kasi nga kahit nalami si panaway. Ayan sarapin. Okay sa banat tuyain. Pati ka. Pasyalan, dress niya kakwam. Ha? Niya kakwam. Agruruot. Ruruot ka ti kapagayak. Makikita na nagtugtog ko lakon. Damang kapailaan. Tama na balang rin, naglanto na sabong na. Pagpingot at balang na lang to. Tarupang madain. Naluyo to yun. Ati ti kwamon. Umulam ita nangingina pa yato ni Pagayon. Balang nga nga mo. May saplit ko kanya mata kain. Nakakaya natin nga si kain. Kaya may ata na best friend ko. Manual daw. Ata? Dua. Raop manaw. Ate mamay? Maday. Kuwata. Gano'n di ata Tracing ako ata. 13,000 nga area na ata. Ay, makadomingo. Domingaw. Glawang mo ito na para mo po ng rice. Nalawa na kita Nung makatungkal ka tamarugyanan niya, napartag tulat tatan. Pinagrap ka mo tayo, rugyana mo. Sa karotig ko sulat tigi dahil, tagidad duma kami nagrarap, adayaw. Kasta no katiyagwa dati tamba na siyempre ate, kuwinta pa yata, tabasin pa yata. Ay, madimig kami ni pagbaka nung rarap da. Apay, surwam ki din, siyempre, padimot untan tagrap, matamo mo, nagrigat tagrap. Nga tayo, sulat mata yan, datulungan kan. Magpahit na panunong mata, kay. Sikakatan ito, sa timang kotaw, mga rap. Sikaw kan? Nayadam, majakek nga dati kuha nata, pugsa-pugsa na. Kita magitin tungkol, awad na nakita nga napugsata kan. Matik, naman nagsiksik ka, dalat na pugsa na mo, ito rin may salang might. O, bali na may isa, nga maji ko gamayin, damabibuya gamayin.
Nanaipos nga ko, puro pugsat. Oh, kinaparta na. Oh, aday, naguni aday, litak ko na aday. Itik, uri kita mate, Brad. Ay, Tuwatan, ito isadsad ko man ay, na nalaka ko si kaon. Mga ayaw. Tala palingping pa lang to na Ang palingping mo na eh. Ata mo tagtating ka talalam, siyempre nalamuy nga talaga ta. Ano, kati palingping na, bumislak. Kasi na may data ta, madinga ko. Madinga kaya ti bisikol. Patakam. Baik ka magrapan, punduan ka ti bunubunta ka. Gamay no nang tikwana, pinuon na, ngaton di bisikol. No natangkay, mabungalan di bisikol. Kasi alay. Napupaw! Ayun na. Apupog, sakto lang ata. Panya kapagay natin harap mo niya. Hybrid. Hybrid mo kami, sadya sa lang. Nilaki, di madalagan ka, nagado ta bunubon. Ala, kaya mo, masayang ta bunubon. Ngay, mabal mo ilakaw. Nilaki dati. Hindi na, ang paglangan tatagig, kurkurang. Paglakwam tatati ko, nagado nga madi makatalon tatatawan ti daw irigasyon. Oh, ang daram? Ay, awan, ada, kayam. Katabagan mo, Ha? katabagan mo na unang trigasyon. Jay hayop, madi nga tao. Damdamagan ko na sa kayo. Palabag ko na sa Tama ni, di sakto lang. Ate palang palingkain. Wala palingping pay lang. Madi nga, upusatan tating nga na. Bako na ada ki, Nya. nagkarapan tinuang. Nagaraman din yun. Diba? Nagimas te agrap ti taltalaw no, kasi nga kalamis na. Iban yung kistinay, or madi kagjakwan, samsamran niya. Ay, usap pa yung gamin ti samramoy. Dati pa yung nagrarayo pa, nakusuba lang. Aw. Digit din. Oh, nagpayag ka mo din. Istuata nato dati igid na tiraw pa, makasubra. Sabata na dyan eh. Nakasasiti ka sa mating kapay. Nyalaki din, tamalpasin na ito ako ha. Patakam na tamalpasin. Makakapkapi akong. Natin na tayo, yan na itaguro doon. Sa lungatak ti ah. 21, ti ko na ata ha. Tay, Sika na. eh bag tukor ko ka. Bispin ko na George. Alam mo, madimi baga, sino pa yung kadong magsika ka ground. Sa bagay. Hmm. Ako talaga tanong na tayo sa kakwa at meron damot. Uri asim lang mo. Sige. Namaasik ka niya kay. Nya karot pamerindam. Talatsang kayong ti ko ha. Bibe. Araw. Adobo. Kuray pa pinapaitan o kaya iyo. Nakakita mo 'te pinapaitan man na bibi mai. Awang ki din. Ikam ati pariyana ta pinapaitan nga ron. Ngay, apay. Nagbanar pa ito mo, tumakikan sa pa yung bago na pantoy. Mapantat tayo hindi nagbawas sa kanil talon. Eh sobra pa yati ko tanay. Diyan eh, tugkol mo jigi din. Yay tay. Una masayang pa yata no mading may tugkol. Ati te pansina materap kaw. Yan laki din ay. Makadomingo lang ata, dawan. Makaduminggo pa kayo. Sakit talwal daw ng dawan. Oo. Ang gagasto sa muna, apit kan. Damagan doon kanyang nagalamatin na bin-aim. Yan ang mating ag. Taka mo kusgiyaw. Tatan, mabalin natan. Ano to, mabisina ka. Tinisting ko lang, no, mabalin na yun. Sakto-sakto ata, pang 21. Ay, so, may ta. Kung may tata ah. Manin papatya na, magkarong patay, blagbag. Blackbag. Yakit. Pantayam ata eh, mula agawi din. Ha? Pantayam. Malman magtay? Kailangan ka ron. Pantayam ata, abon timang, samba ka katakal din. Okay, pantay ka raw. Padalang kan doon ito, merinda mo. Ano kaya mo, ang merindam? Nga mo. Kuntintok niya yun. Sige, dalati may sa termos to yung adam na pudot. Awang gatas ah, ay lasukar kong kapay. Nagkapupay abro daday. Ito di Madam Carmay. Hay! May payama ata, kasta ka talaga ata. Pagkitam ti awang kasta nga bunubog. Pinta sa tayo bunubun ni Andres na puskol. O dal ulo ko na damo na mati pinagtalaw na ayay na tao. Nay. Pinta sa tayo hybrid na si ka. Ay na. Al daw man eh. Kung anong saglit lang sunod digital talo. Napaman siguro kinyada bakak alja yun. Ayan.
Kumpay si daon. Wat pagbagdi ah. Oh, pinataka lang. Aldo manin na eh. Aldawon ba? Pati ba makikita na tumanta arawan? Kapag makangungot ka, napanakot di taltalon. Napantal-talan no, napangkaman kinyadaba ako. Apay kapitakan ng di balay daba, kita mo na makikita na ko nga pitak-pitak ko na eh. Hindi ka magkapailaan. High blood ka man eh. Bigbig ka pailaan. Sa mga tuloy tanda may high blood mo. So kung nasa ulit ah. Sige, pato sa mata ha. Tapos nagsara kasi daon. Gumatang mo din nagsarak. Hindi so. Oh, Pagtungot lagi tayo ng tao. Manahin? gure ka parang kita jay. Kung umit. High blood. Nariusip. Kung pa kang sida eh. Ano masida? Gulay manahin. Napuro ka tao gulay eh. Nalbasing. Talulaw ka sana, reklamo ko na, reklamo. Hindi kaya mga pagdalo sa ato. Nakikinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Kaya gumagamit tamit ha. Ito ni, GR4 Extreme Degree sir. Mahit nga pangikat ti ko ata. Ito mangkin nga grasa. Magaling Tamlay. mo lang dilugan ko ha. Nagdalos ni. Maya nagsilingain. Nay, Mahit ah. Nanay, nagdalos na kadena nanay. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Tamni, nagdalos ni. Terus ka pa iso nay. Kapag kanino motor ato? Kanyak ah. Kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagkalas mo na dating sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. O pa makita mo nga lang is nakadagrasa na ah. Kita man eh. Pagagatangan nga ikasta. Yung TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ng gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Gurdura ito mga raw ta gamitin mo di ka din ah. GR4 degree sir. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan. Dalos na eh. nagkinis nga rin na eh.